Batong palakpakan ng Ginoo. Praise the Lord. Pangayo ko ninyong tabang kay lisod sabton. Ang unang gibasa, nagisgot ni Abraham. Unya sa Ebanghelyo, ang Ginoo, mura og nabanhaw na. Ipakita niya ang iyang himaya. Now, saan na ito pag-reconcile ini? Now, suma sa gingon niya, si Abraham, gikan sa Caldea, sa siyudad sa Ur, U-R. Anong Caldea? Mukha nang lapit sa may Afghanistan, karon panahon na. Layo ko na, kung makita ninyo ang mapa, gikan diha sa Afghanistan, paingon nga to sa Palestine, layo kaya na. Nagitawag si Abraham. Nga karon, gitawag si Abraham, primero ngalan ni Abram, from plural na Abraham. Nga siya ang amahan sa pagtuo. Pero karon, mga 90 kapin ang edad ni Abraham, apit na gatos. Unyang iyang asawa, sobra po 90. Unyang ni duhay bisita si Abraham. Unya gingnan siya, asa man imong asawa. Gikan karon mobalik mi, sunod tuig, ug ang imong asawa manganak. Ang ingalan anak, unya na anak niya. Unya kay ni katawa man si Sarah, kay kapin na 90. Landay na kayo. Unya, nagkatawa siya. Hihihihi. Muna, ang ngalan Isaac, nagkahulugan og born of laughter. So muna yung meaning. Karang mga ngalan ko nato, tanay mga meaning. O para ni Moises. O nga itong haman si Moises dito sa Ebanghelyo. One who is drawn from water. Gikan sa sapa sa Nile, atong basket, gisuldan ni Moises bata pa. O, buhay pa. So dito, hingalan ang prinsesa mingon, kini akong hingalan siya Moises. Akong gikuha man siya gikan sa tubig, sa sapa. So, muna yung meaning sa Moises. Yung gingon ako mga ngalan na ito. Karon, kini si Abraham, so nanganak na siya kay Isaac, doon na gatos, edad. Unya, sa iyang dakong pagtuo, karon lang isultihan siya, mahimo siyang amahan sa pagtuo. Pero akong pangutana diha, ngano man, nga si Abraham dugay nanganak iyang asawa, unya karon giingnan pagid siya sa Ginoo, pag-edad og 12 sa iyang anak si Isaac. Andama ang bata og adto sa bukid sa Moriah. Sa to pa kanang Moriah kani adto may suon. Mo nay umaabot nga tukuran sa templo sa Jerusalem. Diha mismo anang gitawag Moriah bukid, bungtod. Unya, pagtuko diha, nadi ay meaning adto. Nga kadtong gihimong altar ni Abraham, nga diin ang iyang anak, iyang patyon o ihalad sa Diyos. Tungod di sa iyang pagtuo, pero napay labaw diha. Si San Agustin na malandong siya. Ningon siya, ngano man tuod, no? Dili lang sa lawom nga pagtuo ni Abraham. Ngano man nga ihalad man niya sa kamatayon o sakripisyo ang iyang bugtong anak. Kita pa siguro niya ito, no? Butang lang ito kagulingon. Dugay kong kanangandoy nga makaanak.
Nya karon giingnan pa ka sa Ginoo, ihalad kanang imong anak nga re kanako, patya. Moingon gyud ka siguro, sa may klaseng Ginoo ni? Sa may klase nangayo kog anak, dugay kog gihatagan, unya karon ipapatay pagyud kay ihalad. Astilan. Pero why complain si Abraham? Ang tubag ana mga igsoon, labaw pa sa pagtuo, matod pa ni San Agustin, you love God first. Wa man siya mingon, have faith in God, be patient. No. Mingon siya, love God first, and then all that you have to love, secondarily. Parang litan, maingon ka. I love God first. Unya karon, ang imong tinguha, nga mayon ka, I also love my family. Sigurado rin gito si Abraham, I love my family. Pero because he loves God first, mao tong gihalad niya si Isaac. Mao na mag-sold, wala nag-isulti sa Biblia. Underpinning lang na because love, mga San Pablo, sa tulo, theological virtues, ang gugma mooy mo patig babaw. Wa may mention itong pagtuo. He is the father of faith, yes. But paglaom, pagigugma, pagtuo, wala diha. Usala ang gugma mo'y mulabaw. So mo na gingon ni San Agustin, tungod sa dakong gugma ni Abraham sa Dios, first, iyang gihigugma ang Dios. Mo na nga nihalad siya kang Isaac. Di ba? Nadungog nato nga karon gapusa ang bata nya dunggaba ibutang sa ibabaw sa kahoy at sunugon. Naningon man ang anghel, bikarate niya si Abraham. Nalagpot ang punyal. Karon nahibaw ko. Imagine, ningon ang Ginoo, ako nahibaw ko, nga ikaw di dakong pagsalig nako. Labaw ang imong gugma kanako, mo nagihalad ang imong anak. Kita usab mga igsoon, iyon ani di ay. Ngano man ta, nga usahay sa tong pag-ampo, murag di ta kayo ganahan tungod kay ang Dios dugay mohatag sa tong gipangayo. Ang iya di ang gipangayo nga kita mahigugma labaw sa tanan sa Dios. Ikaduha, kung na itong higugmaon, ikaduha, in view of our love of God. Balik na kayo mo sa Ginoo. Natong miyaging adlaw, kasal ko diri ba? Pungutan ko itong laki. Dong, ila may gustong anak nimo. Aonas tanan, ginan ako. Ngano nga kining bayhana, kadaghang babae din sa Boulevard, kaniya maging bayhana imong napili. O ika po day, ngano kaniya maging lakiha ang imong napili, nga kadaghang lalaki. Bisan ako, di katubang. Because ang lalaki o ang babae nang hulam sa gugma sa Diyos. Klaro ba? Kamong mga minyo, kanang inyong gugma sa usag-usa, gitakda na sa Ginoo. Gitakda na sa Ginoo. Dili kay, ako man yung pagbuot. No. Gitakda na sa Ginoo nga kamong duha ang mag-minyo. Kamong duha. Unya, kaduhang pangutana, pila may anak nga inyong gusto? Ingon ang laki, duha. Ingon ang babae, duha. Ingon ako, day, murang magnangupya ka sa imong bana. Kay duha-duha. Ginan ako, kanang inyong pagbungat nga duha kabok anak kamong duha. Kay bawog unsa na? Nagbuot-buot mo sa Ginoo.
Ha? Ano kuratan ng taong? Tinuod bitaw. Kamong mga nagminyo o kamong magminyo pa, ayaw mo pagbuot-buot o ingon 5, 6, 7, 20 ka po. Let God do His will. Klaro ba? O, mo nang uban, paato-ato din sa pare, Padir, pwede ba kung mo gamit yung contraceptive? O ngayon kanig pare, lukso-lukso dahil murag bitin. Kanalipay, kay gitugtan sa pare. No, ayaw mo pagbuot-buot. Let God do His will. Kinsa man si Maria. Anong si Maria gibutang man sa unang adlaw sa Enero? Tungod kay ningon siya, let it be done to me according to your word. Muna si Abraham. Muna usab kita. Klaro ba? Dili lang kay kita, daom ang atong pagtuo sama ni Abraham. Di ba at the end of the day, gaingnan si Abraham, mahimo kang amahan ang imong kaliwat sama kadagan sa mga bituon o sa mga bala sa baybayon. Kahit nahigugma si Abraham og dako kaayo, muna nga nisalig siya nga ang iyang anak mahimong hinungdan sa kabulahanan sa katawan. Now, kanadi ang pagmahal ni Abraham, takdo po na kang Jesus. Ang amahan ni Jesus, okay, iyang ipadala ngani sa kalibutan si Jesus. O nang natao, isaulog na to sa Pasko, ang iyang pagkatao. Onya, nagdako siya, nagwali. Iwalihan ang mga tao nga miabot ang maayong balita, ang maayong kaluwasan. Now, unsay kanunay ginaingon ni Jesus? Sa Old Testament, ngayon, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your everything. And second, ingon si Jesus, love your neighbor. Love your neighbor. Always love. Muna ang kinatasan, kinatasan nga diin ngano nga gitugyan ni Abraham ang iyang anak because of his great love of God. Kita mga igsoon, kung maghimo dayta sa kabubuton sa Dios, dili ta buot-buot, maghimo ta kanunay sa kabubuton sa Dios, onya diha ta makita nato ang gugma sa Dios. Kay duha man iyang pangayo, love God and love your neighbor. Iunsa niyong paghigugma ang imong isigataw kani sa kalibutan. So muna mga igsoon, nining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, atong paningkamutan nga every time we do the will of God, we love God above all else. Sekundaryo ang atong pamilya, atong mga butang, tanan, and connection sa atong paghigugma sa Dios. Then we are transfigured. Mausab ang atong kinaiya. That is a transfiguration. Mausab atong kinaiya, mausab atong pagtan-aw sa ito'y sikataw. Matinabangon na bisag watay katabang usahay. Ang atong kinabuhi kanunay dot sa Dios. O nang tan-aw nato kanunay nga igsoon nga kita. Sama ni Abraham, lawom o paghigugma sa Dios, we can offer everything. Ayusahay, mamisita ko mga higala. Yamingon ko, o kini kay Bright, imong anak Brad, sister, ato ning paparion, ato ning pamadrihon, yung sa itawag, samahan. Father, kanina lang ko siya, kay bugo kayo ni. Yun ako, pastilan, waka kasabot. Ang imo lang kaugalingon imong gitanaw. Nga naman, kay ang imong ihatag sa Ginoo, sama sa gi-offer ni Cain, ang kanong ipatay ni Cain si Abel. Kay si Cain, wa kay muti sa Ginoo ang iyang gihalad. Ang iyang gisunog
kadtong mga kanding nga gikurikong, kadtong mga karniro nga gipangulod. Kay way akatar sa tagiya. O kadtong mga bunga nga gipangulod. So naturally, paghalad niya sa Ginoo, wa siya kay muti. Ingon ang Ginoo, kabaho ning imong gihalad kain. Sumoto nga iyang gipatay si Abel. Kaya nahimuot ba ng Ginoo sa gihalad ni Abel? Muna sa atong paghalad sa Ginoo, ihalad nato ang pinaka-best. Depende na sa gugma nato sa Dios. Kung kulang ta gugma sa Dios, mo nang ihalad nato magbuot-buot. Di ba? Mo na magsuon, ayaw pagbuot-buot. Ano man, makagaba na para magbuot-buot. Usa mo na, do the will of God. 100% ang atong pagigugma sa Dios, ang atong pagigugma sa itong isikataw, sekundaryo, apan kana mo'y maayo. So mga igsoon, padayon ta paglawig nining ikaduha, ikatulo hangtod sa Holy Week, hangtod ta mabanhaw uban ni Jesus, makaingon ta, every day we are transfigured because of our great love of God and our neighbors. Amen. Lakpakan ng Ginoo. Palihog tindog.